Nindot kaayo ang panahon after ni sa New Year, I mean January 1. Nindot kaayo ang palibot nato, wa ta kahibaw pagka-nindot sa palibot, pero ta kahibaw kun kana sa kutob ang pagka-nindot niini, di ba? Pero mas nindot atong kinabuhi, mas nindot ang talan-awon sa kalibutan or sa atong kinabuhi kung kita nakakita sa kamatuoran ng mao ang Dios, maong tinuod nga kamatuoran. Ang pulong sa Dios, pulong ni Ginoong Hesukristo na kanunay naa diha sa ato ang kasing-kasing. Para nako, ako kahibalo ko kung kanus ug hantod sa kutob ang akong kinabuhi,